Simrang hilin eh. King, maadong buntag. Padung adlaw sa tibok kalibutan. Yan dapat ko sa bakilid. Na, doon na may nagtugtog, guys, ah! Ay! Ano ka adlaw din ng pangahoy ron. Karon kami sa isa nag-uban ngahoy mi. Kay mo ning nana kuno poy. Bagzo. Katong sa mga niingon nga kakita gahapon sa unang pangahoy nga niingon nga bawal daw di ba pwede na balik kuno ko nga gikan mo kuno kong gipirahan hinay naman ni nga para man pod 6 months na man pod gikas pag opera, pero wa man yung nabigla, hinay raman, di ba yung naghahat kasag nasa isa si babaw. Ado na na, kamang-kamang. Kapoy na Rudy. Pasesa, kansa sa unang adlaw pa ni ron, nakakaduha na. Kapon. Karon raman ko na buutan ba? Tagra karon Sa diyang utok na anak. Uban ko pa nga. kakaon magbudbud. Ala, murag lansunis. Karon na sa nabutan. Kay na ngano, kay hapit naman mo uwan. Dao naman sila. Oy, buutan ko kanunay. Wa naman lang tagabagha kay lang tagabagha ning Karon raman ko nakapangaho. kuan man, ang tagabagha ning surrender. Dao na pa sa Limuel. Tagabagha. Init ko no. Ta, arti agi lang tagabagha. Na, puro na ko gasgas. Kana lagi po di babagha na. Okay, it's alright. Ta, puro kuno gas-gas ang lubot. Pero ay magkong nanay mga hoy, marhi dari din na magsilbi dari kay kuan. Nanay, Oh, batuon sa mag kalatungan, suman ro si tugtog. buto. Dili gid dari mother. Na do nang gajud ay. A few moments later. Panang si Kabang, eh. Grabe ga. Hop! Init ra ba? Hala, naalagi. Lag, kabang, oh. Si Kabang, dagda. Itun, itun! Kaon sa nang saging bukbok ron. Nanapos ito niton. Nanapos ito niton. Naida ang cellphone. Dalton tay. Ha? Ha? Naida ang cellphone. Ala. Natay mo ila? Ala, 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 ala. Ala, magkakaan sa ka. Maglusak kog saging ron. Ala. Tikoy long. Tikoy ng tikoy no? Tatay. Oh, tatay. Tani mo pikoy no? Tatay na. Ay, tani mo pikoy? Tatay ito na. Tatay ito na naman. Tikoy. Tatay ito. Ano dang laway? Tatay ito. Marami. Tatay ito, tatay. One. Tatay ito. Isa sa mano. Ala. Tibugat kini katag sa tayo nimo. One yating. Ang korta? Magkakaan din na ron kay magbukbok og saging. Ari Aristisi. Eh, mana to Ano sila Kalimot po ko sa pizza. Ito nito. kaon ko mo. Ito na naman Yan ang ko laking ng tatay. December pod. Advance na. Pagbano ko. Grabe na nga ipon ka may undang. Mo to kila Manila ko no. Mao ba? Ang kita raw katay. Ang ang kay nihila kon pagkuhang tatay. Sabak. Bakit sa mga puti buhok? Aso katingog tay, musabak ka. Pas anak ni Antonina sa una. Ang sulabi Yun na. tubok na. Tunog. Ah, nakatawa. Hala. Ano man? Ay, kuno. Madla kang tatay? Ay, manajag na camera. Ay, kuno. Hi, Dalton eh. Ay, kuno. Hi mo nang hilin eh. Pag isa, hi, si Dalton ito ne. Na. First vlog ko nung si Za. La, magtanaw. Nahalabot og cellphone. La, nag first vlog ko nung si Za. La. Ha? Oh, di mo nga ni si Mana, di na ni maduunay. Ilan na. Sud lang tik. Ikaw na kay magdalang sa saging kay magbukbuk ko. A few moments later. Na. Ang lusak ron kay naas rami. Kalit man sila gabot sa Dalton mo nang mo ko ipa-snack maglusak og saging ron. Ah, ilan ning kananay ning kalilon nga ganag saging. Hindi ah. Sara kalusong. Tara na. Diyan na dia. Ay, lusong kay karaan na lusong ah. Diyan na ang binukbok hanan nga pikas kay kakaanag angkan. Parang saram na sa mo kuan og kanhi preparan og snack. A few moments later. Kanang binukbok, mura man nagsinapa. Una ah. Naglanggam. Ya, binukbok, ya. Lekang sinalton, ya. Asin ko mga katumbaralin, eh. Ha? Asin ko. Ha? Naikag. Wala naman ang maguna. Love you, Nailin. Mukha ka saging, day? Mukhang ka? Binukbok. Tagay na eh. Tagay na eh, tatay. Yung paningot ko, naman kita nga, katay kita nga Marilyn. Hala, am ko no. Nailin, love you, Nailin. Watong ta para may pangado. Kaya nagkakita ko ginamos buwan sa pag Hindi ka binukbok? Isa ko ka nag Love you, Nailin. Ha? Love you, Nailin. Mukha maka binukbok? Nabi kay kuan lang, nabi kay kanang lusong nang. Na. Lusong karaan di ay. Aling ito was iro. Hala, ito siro ko no. Sumangil, ito siro ko no. Pero mukha man di ay. Ang hangap yung yung ginamat ko, yung suka. Nawala, ito ako ng siro le. Hala, na may tamoy man ang bata. Di ka pwede buhat we. Hala, katanaw nga. Hindi naman. Naikag na. Wala. Nagpapag mo. Awa di adoy, ito bang mapod mo? Tanaw rag purma. Nanay suka na eh. Sa tampo ka, oh. Naman suka. Ay, sa ikaw nagpangagam kung daan, mabasuka. Maganda nagbuhat dis para mi. Ako kakaugpagi mo. Buwa na. Tanaw sa dalton, tanaw nimo. Ang kanay ka siya, pinabot niya, giyo mo lagi. Gato, basta ako dito. Nadula ko. Kuy kuha sa ninjo. Si Dalton. Kay mukhaan yun doy. Busog pa na. Ako nang sila magkukupasan nga na nang kasuso. Ngang, nagsi magsuso. Sige, higopok sabaw sinunuban. Ano na isusuhon si Dalton? Suso, sunuban. Hala, suso sunuban. Ha, gamay. Naandam naghang binukbok sa hang igagaw nga mo abot ka mga binukbok. Mura man ka, eh. Napalain. Nailain. Si Ars naman tagaan, sa mukha, oh. Kilawin na eh. Ang dra. Ayun ko na. Hindi, gisagol mo na. Murag na. Wala na. Lubi. Kamay? Di mo nagkamay. Brown. Brown kaso. Pilit ka sa ilang blue ring. Duhay kong paitan sa ay. Mamul ko rin, nalay ng kamay nga, eh. Agin siya yung suka may hanga. Ano ba? Ha? Hindi sili. Butan lagi nagsili, suka, ah. Demonyo? Di, napawala sila demonyo ron. Sili na na Bisaya. Talong lubog na gadi siya. Abi ako sa awid, be. Di ko kay mong mugmugon. Yun naman siya. Wag si mama, nanay, sige ka nga kuha, tanawa. Mong mugmugon. Mugmugon. Saan man? Naikag na. Kuha sa ninyo. Ano man eh? Luwi man. Si Flor may muhawa. Agay. Hawa, Flor. Para makaibaw siya nga. Night na nanay. Di ta ng Pagkaan ija? Pagkaan. Tanawa naman ang purma. Na, kita na mo. Na. Wa. Loy, di ka ka ginamus. Ha? Hala Hindi na, na di. lagis ng katil. Busog na kaadyo ka Upat na ngipon. Babaw gabas. Anong tingog? Aning kakay pag imong inahan, wa man ay gatas gyapon kay Di mo na sinunuban. Nga magdung tubig. Kan kag sinunubang saging dabong. Tapos magapon na. Maato. Ah, maato. Ato, mo nang mga adyo pagbibiro. Na layo no tayo siya. Oh. Ang talos ginamos. Ha? Na, ang kamang pa nagipang lagnot na ng saging din na ron. Kantos tayo ginukbok ingig di. Adyo itong pay. Tamis de. Uga mang dalton lang. Di gitu na lagi. Likod ko. Makalibang po na. Kaon. Tamis ba? Not so. Pwede ko sa bukuan ha. Ito nang iba tang Manang kay magsugo di di. Ang nga magigamit na na. Manang. Ha? Kada bang lupi man ang adabong. Mabitaw na. Lubing dabong ninong John nga itong dinughit. Mga adyo kung sa kamo. Dabong bitong lubi di man ladya. Naku, good nga. Diyan sa ang kasturya ay. Wa. Pagdali diyan ko antos dalton. Dalton. Wah. Ay gilo ba? Di mo kaan sundoy. Mga soup Anton. Sakit ang kilid. Ano yung kilid? Kilid, sakit. Kay. Sakit. Doon sa pindig, doon sa mata din. Patay na. Bako ka diha. Pulisay. Be be be. Pulisay. Be. Mana ko? Na, hamag to siro. Nahurot na? Ang gikaon na yun. Nawara lagi. Ito akong siro ang binukbok. Ano sa ha? Ito nito. Nito akong siro ang binukbok. Di amay batang arang kagwapo. Ano? Ato ko ito magsignahan lagi. Ano? Mga adyo lagi. Mawa na ko masakot. Ah, maging mong iPhone iPhone 15. Hala, Sabi niya sa iPhone 15 bebe. Hoy. Nga, ito iPhone 15 ni Natag ko. Hello. Tingin kong tinuod gani ha. Ilad galing ko. Pati ka na nahihili. Eh, kayo kan magbinukbok. Dito ako siro. iPhone 15. Ito, ito. Ano ka diha ka timgili? Ay, hu hu. Kuman Diyos. Hi guys, di amay bata. Nagdag iPhone. Pinuta to la, pinuta. Nanay lagi ko no, wa taga isija. Ikaw na muna ako. Muna ako. Ate, pakita na muna ako. Ang bata ko, wala ka idon. Hala. Yat, para auto timong nanahilin to. Di mapabuzang. Di mapabuzang. Ay, yan. Kita ang tatay. Hala. Saan siya? Ayaw. Hmm? Hala. Glatos ko no. Wala mo glatos. Hala. Di Dito, de, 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 de. Hindi, manggod pinangga, manggod ni. Hala, ni hangir. Wala na yung hangin di kuha, tatay. Hala, ayaw. Ayay. Ya, tatay, nagduwa na ba ko bra niya, Liana, tatay? Sabi ko hangirin. Diyan, manghilak. Sakitan ka. Igo ka. Pasko na daton. Malisang nagkagwabuto iton. May pabuto ito lunsod. Hmm? May pabuto. Pusil. Buto, pabuto. Na bye-bye, guys. Mabugay. Oy, ma, buta ka na. Nga tatay. Hala ka zid. Kiwatan na. Igo ka. Sakit. Ano? Bigla nagbuto. Muna po, di yung magkaon. Lagi dang ay po naguba na ba kong pangpalit? Ginoo ko. Abe? Oh, Tatay ko no. Kuya, way po na kay mga tatay. Guba na gaypon? Ayan na! Uli sa risuka la. Sugunin na ba dyan ito si Runa? Labog dyan ang Diyos likod. Hala. Di ka mukha na rin ka? So nga sa sila maabot, magdi ako gusab ka ng nga na. Bisa man to ay, na-job jawi. Hamang mo sa bado. Dalton, hingos na imong aping Dalton. Eh, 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 Imong aping eh, Dalton. eh, eh. Ano, silkis ka? Pakisa.